Mendicancy is a problem because people suffer from it. Mendicants are not the problem. Mao kani ang pagtulunan nga gipadayag sa Commission on Human Rights kon CHR atol sa gipahigayong dialogo bahin sa Anti-Mendicancy Ordinance karong adlaw Hunyo 4, 2026. Gilarawan sa mong dialogo ang mga legal nga aspeto sa pagpatuman sa ordinansa, ilabi na ang pagtan-aw sa kalahian ug pagkapareho sa mga probisyon sa Presidential Decree 1563 ug sa lokal nga ordinansa, aron masiguro nga nagkauyon ang mga implementasyon niini sa balaod nga nanalipod sa tawhanong katungod. One of our recommendations strongly recommended to re-examine the policy as it is written right now. It's important lang atong masabtan that the Anti-Mendicancy Ordinance karon is a 30-year-old document. So it was passed in 1996. Gitapok sa Commission on Human Rights ang nagkalain-laing ahensya sa lokal ug nasudnong kagamhanan aron matuki ang kasamtangang implementasyon sa Anti-Mendicancy Ordinance sa Dakbayan ug mahatagan og katin-awan ilabi na sa mga magpatuman sa maong balaod. Usa sa mga giduso sa mga partisipante sa maong kalihukan ang pag-decriminalize sa gitawag nga survival begging ug ang paghatag og katin-awan sa pagpanghatag og humanitarian aid alang sa mga nanghinahanglan. Ikatulong nga recommendation is to decriminalize giving humanitarian assistance. Diba? Cash or kind. Nainindot nga proposal or though it's in the ordinance na pwede siya i-centralize. Subay niini, gipalantawan sab ang pagpasiugda og mga alternatibong paagi sa pagtabang sa mga mendicant sama sa pagbutang og donation cans o piso can sa mga mall ug ubang pampublikong lugar. Aron ang tabang sa mga mulupyo, maagi sa husto nga programa imbis nga diretso sa paghatag og limos sa kadalanan. Usasab sa mipadayag silang sugyot ang usa ka tunghaan sa Dakbayan sa Sugbo. Sumala sa usa ka magtutudlo, ang maong rekomendasyon gihimo sa mga estudyante silang political science class, subay silang pagtuki sa mga isyu nga may kalabutan sa mendicancy ug mga posibleng solusyon alang niini. Because it is very much outdated, so it needs to be contextualized sa recent na events, recent context, and we also need to infuse kaning rights-based na approach on how we deal with the mendicants. Samtang mipadayag sa iyang kalipay sa maong panagtapok si Cebu City Anti-Mendicancy Office Executive Director John Lumayag. Ato sang gipangitaag paagi kung unsa ang atong lakang regarding sa intervention o sa programa sa mga atong ma-rescue dra sa kadalanan, labi na katong mga wala gibalay, mga limos, labi na mga senior citizen, minor. So tanan ato ning gisgutan diri tanan no. Matud sa CHR, dagan silang nakatunan ilabi na sa mga pamaagi og interbensyon nga gipatuman sa mga ahensya sa pagtabang sa mga mendicant. Tungod niini, gilauman sa CHR nga ilang mapadayon ang koordinasyon uban sa mga may kalabutan nga ahensya ug padayon tabangan ang Dakbayan sa pagplansya sa mga polisiya o programang may kalabutan sa mendicancy. Kauban si Altea de Masuhid, CNU Com intern, kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.